Mainitong gisgutan sa regular session sa Konseho ang nag-ong-ong suspension sa mga opisyal sa Dakbayan, Sugbo. Unang ubang mga konsehal misaway sa lakang sa Malacañang nga naglaraw nga moduso og motion for reconsideration. Si Nico Serino sa report. Si Konsehal Gerardo Carillo sa privilege speech misaway sa Office of the President ug nagduda nga may bulok politika ang pagpasuspenso kanila. Nag-atubang sa suspension sila si Mayor Mike Rama, Vice Mayor Edgardo Labella ug 12 ka mga konsehales. Gibarugan ni Carillo nga balido ang pagpasar sa konseho sa ordinansa nga nagtagana sa calamity aid sa mga empleyado. Og basihanan sa report sa DILG, mga kaigsunan, sila diingon nga way igong ebidensya nga ilang natigom ang mga tao dito sa Malacañang giusab. At the last minute, may buong lang ta. Doon nagyo'y politikan hong katuyuan. Apan alang kang Konsehal Bebs Andales, usasab sa gikatahong maapil sa suspension, di sa angayang mo react dayon kay wa pa Manila na dawat ang order. Si Konsehal Alvin Dizon sa iyang bahin, mitataw nga nagamit sa iyang pamilya nga taga Ormoc City ang iyang nadawat nga 20,000 pesos. Apan gumikan sa grabing pagsupak, iyang giuli ang maong kantidad. I used the money for the temporary relocation of my family here in Cebu 3 days after Yolanda. Ang ubang mga konsehales anda moduso og motion for reconsideration kung madawat na nila ang kopya sa kamanduan. Samtang gisaway ni Andales ang pag-awhag og indignation rally batok sa suspension order. The Executive Department made indignation rally calling all the barangay officials to attend the same. I mean, and they perhaps defy the order of the Office of the President or the COMELEC for the suspension. That would be a pure sedition. We came here to express our disbelief. And we call discernment, decency, just to pacify the people. Nico Sereno, Balitang Bisdak.